Lapu-Lapu City pabiling luwas batok sa bird flu. Gawa sa Luzon area may mga kaso na usab sa bird flu sa pipila ka bahin sa Mindanao. Adunay report si Luan Merondina. Sa 102 blood samples and cloacal swab nga nakuha sa mga sakop sa Regional Bird Flu Task Force niadtong Marso 17 ug 18 sa mga avian species sa Olango Island, nasuta nga pulos kini nagnegatibo sa bird flu. Matag Marso ug Oktubre, mopahigayon og monitoring and surveillance sa mga avian species sa Olango Island ang mga sakop sa Regional Bird Flu Task Force tungod sa presensya sa daghang migratory bird sa isla ning mga buwana. Sa mga poultry raisers nga vigilant jud tatanan, magtinabangay ta nga because this is a close coordination, it needs everybody's participation nga para dili jud ta masudlan sa kato ang bird flu virus. Apan bisan pa man niini, gihingusgan gihapon sa City Veterinary Office ang monitoring sa pagsulod sa mga poultry products sa Lapu-Lapu City. Sa miaging semana, usa ka coordination meeting ang gipahigayon uban ang mga balut suppliers ug vendors aron masigurong way mga itlog sa itik, manok ug pugo nga gikan sa Luzon area ang makasulod sa dakbayan. Wala na sila ga-purchase gikan sa Luzon. So ang uban ato man giadto ang katong suppliers sad nila, which is ang kadaghanan sa konsolasyon. So kuan ra siya ma'am, poultry ang ilaha karon. So naasay uban nga gikan sa kanang Bohol. Ubos sa executive order ni Governor Gwen Garcia nga gipatuman usab sa mga highly urbanized cities sama sa Lapu-Lapu City, gipatuman ang 45 ka adlaw nga pagban sa mga poultry products gikan sa Luzon sukad Marso 10. Apan wa pay bag-ong EO ang gobernador nga nagban sa mga poultry products nga gikan sa Mindanao nga bag-uhay lang usab nga naapektuhan sa bird flu. Atong veterinary quarantine office nagkuan sa sila, coordination sa sila with the Bureau of Animal Industry kung sa ilang mga guidelines dito. So mo follow na sa tag sa ilang guideline. Anyway, di man sa na sila kasud kaysa quarantine pa lang daan kuan naman lang na sila ang ilang document ana. So kita diri igurata nga mo follow kung say naa sa executive order. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.